Ayan, oh. Pawahi ta guys, oh, walay tao diri ha. Kita'y kinauhian ani. Kita kinauhian mo kat-kat. Oh, na lang ko no mo. Musunod lang ko. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Robby Simagala guys. Sa atong channel guys na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys. And don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new upload. Hi guys! Nahuman ang atong yatinan nga wedding. Wala ta ka video ganiha kay while nga magsugod na ang misa dili pwede mag-cellphone. I-announce. Ayan, karon human na ang kasal, padulong ta adto sa reception. Hi! Say hi! Hi! Ha? Ini talaga kita kasakyan. Oh, ang mga agaw nga mga gwapa, anti gwapa po ha. Hi! Ka mga gwapa na. Ka mga gwapa lang giyon. Oh, Miss Beautiful. Ikaw beautiful son. Same ta, charot. Aha. I don't know. Why? Ah, that one. Okay. This one? Oh, that one. Dili. Ang atong kinasal ta pa dito Wala, asa ta pwede mo sakyan? Dia si Ara oh. Nas RR. Uy, tambuna kay init. Vlog ka me? Oh. Yes. I-post. Tawahi. Mama, dali na oy. Asa masud patana? Dali. Dali Kay magsabak lang ng uban ha. Dali na. So kanya tong sakyan guys, ag kinasal kanini ang ilang asakyan. It's a very hot good guys. Sa Bohol sa Cebu walay mapili init jud gihapon. So diri ta sakay. So diyan na ta guys, abot na ta sa reception area. Saka ta nga to sa ibabaw. Lisod pa saka ta sa ubos no. Asa mas RR? Ma. Sarap to ang ulit tao. Kung ito, sa luyo na ka RR dito? Atara day luyo. Tapos sabihin ako ba sa gahong anak, ginoo ko. Pastilan. Gahong anak, asara gahong anak. Naaday dito, Oy, kipalit ko sa angin be. Nangita ko sa gahong anak, hain ka, hala, bad baya. Wako na siya labot guys, kung mapalit ko sa hangin. Sad naman. So dito tayo sa loob. Sarap. Sumangil ba ang Tagalog pero bisdak daing dako. Oh, diri ra taagi. Sumali. Mo saka pata sa itaas. Ato pata sa itaas di ay. Sige, una mo. Ato sa taas. Saka mo, saka. Dayon mo, dayon. Ano, ma'am? Oh, na, sir. Oh, sige, dayon, saka mo sa taas.
Ana sir, saka mo diha sir. Dinaagi nga to taas. Taas sunod mo ni ma'am. Ayan, oh. Pawahi ta guys, oh, walay tao diri ha. Kita'y kinauhian ani. Kita kinauhian mo kat-kat. Oh, na lang ko no mo. Musunod lang ko. Wala mo pahuway. O diba guys? Sayang oy, natag si Buron. Today is May 18. Kasal sa hong agaw. So maghimo ta og content. Content creator, charot lang. Bitaw ay, nganong charot? Wala lang. Ganahan lang si Manang Robbie magsi charot-charot. Expression ni Manang Robbie guys. O here na tayo sa ikapila naman tang floor. Agamay pa di ay kay ubos pa oh. Kadaw na ta sa 3rd floor. Dili pa tantong taas pa guys kay kuan. Why? So, 3rd floor na ta. Bahuay na po, di katulo. Pagsakay nag-elevator. Stop na punta ha. 1 eternity later. Sleeping Japan. Ada isa. Hama sila. Lagat. Nangalaya gid ang kakuan jud sagbot no, nangalaya. Ha? Ang dinosaur? Oh, kana no, oh bitaw no kana ulo. Oh, lawa. Look at guys, sumani ilang gitawag diri nga sleeping dinosaur. Nasunog ra ba? Nak ayo sa kanak. Na kana siya kana mo na imon. Umo din iyang ulo nya ngadto iyang dapit sa. Ilang sa paar, nagyan po yung mga tao mga ngari ilang wings. Nina mo jo ah. Oh, namuya sa ubos na kayo na yung mga balay. Hi guys. Nata diri sa kuanta sa mountain nga gitawag nila og sleeping dinosaur diri sa Cebu. So mo ni siya diri manipis nga lugar. Tas mo ni ilang gitawag na manipis na kayo pang mo ni gitawag manipis kuno guys kay ang karsada mipis pangpang na dias kilid. Oh, mipis sa karsada din. Ato ta dito bakilid sa pikas. Pangpang. Oh, see? Ngalot man. Sa bulsa? I don't have a bolsa. Uy, nay ko anak. Kana naawon sa na. Kamotikyo, banana Q. Pili nga na. 20. Di na siya, dudong. Alain man niya, biscuit ko no. R!
Araman. Bukod Diyos, ma'am. Ay, sus na araman di ay tao na di na. Araman ako nguhon tubag. Di sila man na. Tagpila mo na. Ah. Kumbi. Tagpila ng kumbi na eh. Ha? Kumbi? Kumbi. Tagsis. Okay. Duha? O, dito piso. Kumbi na lang sa dugang ito sa. Ito pa. 2, 4. Ipasa ko no palihog na atay pila. Pila pa na siya. 20. Parang ba cheese? Yung mo ate era sa yung matera. Kanang baw na di baw. Sus kanang baw lagi ko no di iya ha guys. Ipanggutom ni mga tao guys ug saka na rin. Alam mo yakot ba? Kuha na like sila kuha. 5. Okay. Thank you. Yakul, pula man yakul na luno. Wala ka ni tag-30. Kudyo. Dari tag-30 ni nag... Ang otol lang. Taon saging. Hello guys. Tarihan mig naong guys na gwapo siya. Ako gwapa. Ito. 20 oh, tumata ka rin mo. Dito na po ka. 20. Tumuha. Bata batuta. Sama ni bata batuta. Dara Adams. Bayad. Sito. Bata batuta ay. Ha? Oh. 20 to daw dito. Aka na wala siya bayad. Sakto pud no, nanalinda diri kay daghan magtawo mo dayo sa una tong pagani na to diri nung ba wala pa ni mga tinda-tinda no. Last na mong ari diri guys, wala pa ni sila mga baligya karon daghan nagbaligya. Basurahan uling. Uling da basurahan di ah. Darabi. Star. Ako na isa nak mo. Kapan. Pikas lang ako. Kanta kumbi guys. Daghan nagdayo diri guys, daghan ng mga bisita, daghang manuroy. Not like sa una nga pag-ari na mo nga wala pay tao diri. Ay no na tao nanaw nuroy pero wala naninda pa. Karon na naninda nga ris babaw. Saman gisugod ako dito. Lagi. Naglaka-laka ra ko gidimi ko. Kuya iba na doon sa unaw kay aga mata perti na ko ako nagway. Okay na to. Bye-bye guys. Bye. Bye.